yun kaayo ang Senate hearing sama sa kainit sa sunog, no? Pero init po kaayo ang tinubagay ni VP Sara Duterte and of course Senator Risa Hontiveros. Kanina ang nahitabo na dyan man rin nakasubaybay gitanaw gid nako tong ilang Senate hearing no katong adlawng Martes, August 20. Pero kining mga Bisaya gyud, mga Dabawenyo, labi na mga supporters ni VP Sara. Okay. Nalingaw sa iyahang pagka-maisugon and pamaagi nga pagtubag kay Senator Risa. Natay i-play din hina video radyo man rin sa atong mga netizens o sa mga listeners nga naminaw no kung unsa kini nga kumbaga pa extra ni VP Sara before mahuman ang Senate hearing. Atong paminawon. We would like to thank all the honorable members of the Senate for doing your work here in the Senate of the Philippines. Except, joke lang ma'am. Magandang hapon. VP talaga. Consistent, Madam Chair. Kaya ginawa kasama sumugan yun kayo ato ang Vice Presidente no. Liwat yun sa amahan. Liwat sa amahan. Like father, like yes, napay comment din hiingon pa ni Meveline Palacio. Sa ingon ka Siya, sa og dili gyud ka makahandle sa joke sa Bisaya, muti urok jud ka. Tinuod mo gahi gyud ka. Yun, mga kasama. Napay comment din si Lucas Padilla siya. Guilty kayo si Risa kay nag-react. Kaya nag-react daw siya, di ba? Nag-react siya na. Sa to yung ingon? Wa siya kasagang eh. Wa siya kasagang. Ana lagi. Basta mga ano. Lagi. Comment pa ni Aikawa na nase, ana jud VP, ayaw tubag og tarong para mabastos. Tanawa na, pikon no, kay wala gitubag og tarong. Gusto man ipakita niya sa tanan. Magtuo si Senadora Risa Hontiveros. Yes. Nga mao to mga kasamay kana na ang sumpay sa iya nga pangutana o tubag sa iyang mga pangutana ngadto kang VP Sara. Grabe no? Mato nga siya pod nawa po siya sa linyada. Yes. Maka-trigger maka-trigger gyud kanang labi na kung daghang mga pangutana ina murag naay gusto mangud pod ipa palutawon. Yes. Na sila gustong i-project dai nga ikaw nga gipangutana ang gawas ana labihan gud nimong dautana. Yes, kanagid mga kasama. Pero di pud malikayan daghan pud ang nagbash kay VP Sara. Gumikan ato nga video no. Gumikan atong iyang gipakita sa Senate hearing kay matud pa nila ngano ingon ani daw, nganong ana daw tinubagan ni VP Sara inana. Pero mas majority gyud ang supporters. Ingon pa ni Seng say dire siya, love you VP Sara, mga pure Bisaya ra jud makasabot ani iyang pasabot ug wa mo kasabot, hilom na lang mo. Nag-comment din ni si June Evangelio siya, I love the quip, no one saw it coming, the senators had a taste of their own work. Yes. Inis na inis si virus daw.